Rated. Bueno, mga higala magkasama ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Line. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan ang atong magtatampo si Line. Kini akong problema, bahin ni sa among yuta ba nga mo'y naingnan nga no nga naguba ang among relasyon nga managsuon o ginyog yung masabtan para masabtan gid ninyo ing anion ko ani sa pagsugod ang tanan. I who have nothing, I who have no one, adore you and what you saw. I'm just a no one with nothing to give you but I love you. I love you. Kasaba sa taning kulira ko eh. Das natin yung siguan ay nakita ni mo, probida ni mo. Naabot naman din ning akong parcel. Parcel mo ay nabot ha, probida. Halo, para ba ko'y kwarta? Dong! Oh, Dong, asa mang nag-deliver? tuwan na oy. Ha? Ano akong parcel? Jadi araw. Sa pinagbayad? Ako lang ibayaran. 300 kapin ron eh. Oy, ko sweet. Salamat. Sweet, sweet. Ah. O saan mo ni mag-order? Ay, dabra, gwit. Sus, sabi ko kung saan ni. Barara di ay. Ano sa'yo, brara di ay? Naibaw ka kung saan di ka importante? Bawa ni tipinsa para kanang dili mo itum sa init sa adlaw ang akong dughan. Ay, sus. Di mo na kinanglan oy. Sa dili. Di na kinanglan. Kaya puti naman nadaan mo dughan. Og puti, di lang di ay magbra. Ikaw, lagom naman ang itlog. Ano mag-bray pa man sad ka? Probida. Mursbak yun din kayo. Ang saan gusto ni mo? Ikaw lang magsigig tira? Ay, di lang na natunda ko na eh. Ahak ba ng istorya oy. Ikaw rin nanguna diha. Ay, pag doon ako bayari mo partil na. Ay kabala ka, ilisan ko na imong gibayad. Hello, ay, mo bata ni. Ikaw rin murag bata diha. Sa mag-away mo, sang butang ko ikorta. Mauna. Dali mag-away na. Sa chicks paborito Isang walay pata Dong. Shh, ano di ay? Ano sa'yo problema, oy? Oh, kaanday din niyo mga kayas bay. Ningil. Nya? May ganin, dapat ako hangyo. Karoon lang ko nung tapos mahatag. Nya, ni sugot. Sugot taon. Sugot ang budlot sa kayong simos di iyasan. Unsa ka day no? Nguli lang ta dito si Nuha ba? Dito lang ta si mong mama. Kaya og adto ta sa Amos Leyte, ay layo mo kay to. Nya, ato lang ta sa inyong probinsya. To may yuta dito. Ato tunggamon. Kasi balhin to na mo ba? Ato lang letong hinahinayag tukod po dito di ay. Wa pa ganit tumabalhin. Ay, di ba ingon man to imong magawa nga si Noy Bincio nga mabalhin na mo? Ang mabalhin na to, magbahin na mo ato ba? Para magamit ninyo ang inyong yuta sa gusa. Ang buto ka kung sa'y update ato, eh. Ay, sige lang. Ikabala ka, karong Sabado, mangulit na dito. Magsusit ta kung sa'y update og nabuak-buak na ba? Okay, sige. Nangin ko daan sa akong gitrabahoan. Para sa bando ha. Tungod sa among kalisod, nagsabot mi sa akong bana nga manguli mi sa probinsya kay among susihon didto kung unsa nay lakaw sa yuta ba kay giplanuhan namang gudto namong managsuon nga amo nang bahinon para magamit namo kay wa naman ang among mga ginikanan. Unya to? Uy, di aman lagay mo lini. Oh manang, si Manay Binsyo? Tuwa sa trabaho. Nasa lagi panday dito. Ah, mao ba? Bitoy! Apasa si papa ni mo. Inangala sila si tiya ni mo. Day, bantay ka. Diyon sa man? Gilaan, uy, nausap na si maguwang na ni mo, day. Eh? Bayaw. Di ba? Asag na siya, uy. Huwato na to si Manoy. Mau ba? Nya, asa ba ni? Ay, ko na lang adto ta sa bahay sa akong amiga. Silingan naman namo dinhi. Adto sa tadto sa ila. Tana dali. Karon pagkuspatasan sa aning asawa ni Manoy Dincio da, probeda. Sa una, marag maayo kayo dag ulo-ulo ni mo. Karon happy taman, di mo taga. Sag di lang, uy. Human sa ko'y labot anak niya, gwit. Ay, kumpiyansa. Atara, datas yung miga. Recorded by X Thunder Gaming. Karon pa na ko nabantayan ang kinaiya sa akong bayaw nga babay, murag lahi na, murag na usaba. Kay kani adto may man kay na siya namo, pero karon ako nabantayan nga murag tapaw na magtinagdan. Unya, Ay, Lini Robredo sama na bayot uy. Ang Lini Robredo naman Mas, oy, wag ka masaag, ma Wag yun, Mads. Isa ba ni kauban ni mo? Ay, kinsa pa akong bana, uy. Oh,
Mr. Pogi. Sabar ya, oy. Take ka na ha. O ang nag-take ana ni as imong atubangan. Naibaw ko ay siya biya nga. Hindi sa madagyo. Oh. Kining yuts, paisambaya sa bitinis inyo, bi. Ha? Ano good? Ha? Unsa mo adiling mo pag-unsang, ha? Nguta na lang ko. Ngano ari man mo sa may ang bayad sa imong igsuon. Basig malain sila. Di sila malain, oy. Mas kami pa ang nalain. Tingan? Ano good? Buwet? Nausap man si Manang Patring? Oy, karon pa di ay ka? Wa man na siya mausab, oy. O magyapon na niya batasan. Karon lang ka na ka-discovery. Mao ba? Sustay, siya mo gitawag din ni sa amo og star for all season. Ha? Oo. Kay bisag unsang season, siya ra gihapon mao'y sikat. Kay siya ra libakon ni Marit. Hala, mao ba? Nindot magbatasan. Ha? Nindot ispuspas. Ragya, oy. Kaya imong nagkita, no? Di pa na mao. Really? Bantaye, ha? Dili lang kay bantaye, kung dili panit eh. Mayo ka na nimo. Kana, doon na ibuti pasabot kung magminayo nimo, pagkitang minayo. Sa may buti pa sa buwet, ha, bayot? Basta mag-ayo-ayo ganin na nimo, no? Kana dunay umaabot nga dili maayo. Oh, mauna. Kana kay nang ayo-ayo sa nimo na madunang gid tawo lang niya. Abi nimo daghang naglagutan na niya din tungod anak iyang batasan. Kung dili pa lagi tungod imong magguwang na si Noy Bencio, ang putang gisog na siya dinas ila. Mao ba? Oo, di tinuod. Asa mo sila niyo ay. Anhil tingali mo ito. May pag-suod lang ko na. Nato, Ako asawa. nato. Ah. Uy, Ay, Nay. nato, asa mo din eh. Na siguro so, Nay. May duwa pa to sa iyang amiga taon. O, unsa man? Dili man mo bisita na mo. Bisita? Di naman mo bisita mo. Di man siya na Noy. Dito naman sinyo ganina. Si Manang Patring magod. Murag mo among naabtan dito. Nya, pero murag ko mi padayon na. Adi meron lang mi din eh. Unsa wa pa jud la? Wa pa dayon na. Kamo wa mo pa dayon na ni Patri sa bagay? Wala lagi Noy. Biyaan na gani mi. Buang mo babayhan ha. Oh, ato mo sa bayan ha. Ato taman ni Udto. Magpaabot ko ninyo dito. Bahala masuko ka niya eh. May na mahibaw sa mga binsyo. Bahala masuko ka yung tawa. Sige, yut ha. Ato sa dakwa kong bana. Naunsam sa tuntawhanang waman musud. Uy. Uy, ari nga taman ni hapon ha. Sige lang, yuts. Bahalag dili may padayonon dito. Basta maklaro na mo ang among tuyo dinhi. Dong, okay na ka dinhi? Okay, Roman. Ay, di dito sa manoy mo binsyo ay. Kita ano ko diyan barug-barug ni. Idukol ko. Unya? Muntahan na siya. Ano ko tungo at malaw dito. Para maganitong hiubos. Unya, wala ni mo pasabta. Sabutan ko, tahago na ko ba sabta? Ako siging nan nga dito na ta sa ila, pero tapos yun na siyang asawa, gibiyaan lang galita. Maupaw niyo sa mayang sulti. Aba, sila masuko siya na ko sa katuyang asawa. Basta misulti lang kong tarong, misulti ko tinuod. Ay, unya, unsa man mo adto tas ila ron? Ikaw, naam kay tuyo. Na, saan na to paghuman sa atong tuyo, di tama to sila. Oh, sige ta na. Mo adto tas ilang manoy. Siwa pa dayon na. Wa ko nun mo sila padayon na. Diharos nas gawas. Ay, dili. Mila ka maguko, kay akong gitawag si Bitoy. Kay akong gisugo pagpapas nimo. Kay ni ang imong manghod. Unya, kay nasangit man ko dito sa ilang Frida. Nalimot ko nga naa dahil sila. Wa din mo sila pasud ng daan ha. Aron makapahuway sila. Una ka mulakaw. Ay, may balik gani ko, kay ako sila pasudlon. Pero pagbalik na ako, ano man sila? Nakisa pa may ako pasudlon, nga wawa naman ko kay bawag asa sila, be. Paglungag to be. Daghan na dito paglungag. Kaya nila man ihapon. Napag may bahaw diha. Dekan pa man na. Pagpalit itong sudan, litson manok. Sulisyon manok ba, uy? Wala pa may istang pinirito diha. Nasa'y inununan. Gusto pa may problema. Mga daot lang na udili na to na kanuun. Mataskas na gutas kwarta. Ha, ambuti mo eh. Oh, asa man ka? Hoy! Binsyo, hoy! Binsyo! Mga siguro naman gawa ako. Hala, asa man na siya? Ay, nagagita na siya nato ay. Manoy! Oh, saan naman mo? Diretso. Ato na misin niyo.
Asa di ka, ano eh? Asa ka? Kuan gining adto tas usa na to ka igsuon kay akong gitiksan wa pa man mo reply. Di ba? Nya asa man ta mag-meeting Manoy? Adto na lang to silang isko. Adto to mag-meeting dito bahin sa Toyota. Recorded by X Thunder Gaming. Naakaron si Kuya Isko Manoy. Uwa siya dito. Tuwag dito siya diha. Ha? Naaro sa ila, ha? Maunang, kanang ba? Kanang payag sa ubos. Naana ba kanan? Oh, kana? Nagtatan mo luksutat. Oy, Daily ni. Ano yung video? Kamu, mag-good ni. Kami tao ni Kuya. Ay, pastilan. Ako naman ning mga brother o sister. Dali mo, sayon mo, dayon mo. Mapubre na sa taranam, pinubre ta. Dali mo, Manoy. Dali. Sayon mo. Manoy ni alagi mi kay mangumusta lagi mi atong imo giingon ba nga ato nang bahinon kining yuta sa atong ginikaanan kay para magamit nato ba kay tan-aw na ko murag wa man gid magamit uy sayang kaayo wasatam ni way mga kahoy sama sa lubi baron saging ba wa cute mao nga ato na nang bahinon para kung kinsay gusto nga ibaligya ang ilang bahin mabaligya na. Ako, di man ako gusto nga ibaligya ang akong bahin kay may among sabot pud sa akong bana nga among tukuran kanang among tukuran ba among tamnan. Amo tukuran og baya tamnan at the same time. Wa may problema kay inyo haman ang bahin. Dili ko mo hilabot anak kung sao na ninyo. Inya man na. So, angay lang nga kamugin mo magbuot, dili ba? Ang ako na ibaligya, Manoy. Kinanglan, matawag kong kwarta, Manoy. Sige, way magbuot nimo pero sa pagkakaroon, diliho pa man ang mga papili sa ana. Unsa gani, pabuak-buak man ni nato. So, huwat ang nata. Unya, tagan pa man ginigastoon, so magsabot-sabot, tas bayaran na nani. Kay pareha sa batang tagang kalisod. Di ba naghatag naman ni kwarta para anak Manoy? Oo, pero sa akong taman, kuwangon man yun na, mauna nga, mayo dyan ko yung usa para atiwas na to. Kay, di man madaw, ako rin mo gasto aning usa. Pero nahibaw man ko nga na kay kwarta Manoy, mahimo nga ididak lang unya inig hali na sa yuta ba? Maglisod ta na day, kay dili na ito ng yuta atong ibaligya. Ang kanaraman kang inyo. Manoy, kinsa gid ay galihok aning mga papeles aning yuta nato? Ang sa pagkakaroon, si Patring lang unay akong gipalakawana kay ako, busy mo sa trabaho. Mao nga gilihok lang ni Patring. Mao nga kuha nga gis budget, dili man mahimo og maglakaw-lakaw lang sa Patring. Sakay mo gina. Gutomon, amukaon mo gina. Mao nga ato lang po na anong pali atong mahatag. Ay, ginoo ko in taon Manoy. Ano day? May problema? Si Patring day bahala na. Isalig lang na ito ni Patring. Na, patay. Mao ni among problema kay karon pa mi kahibaw nga si Manang Patring di ay maoy iyang gipalihok unya daghan na ra ba kog nahibaw-an bahin ang asawa sa akong maguwang may pagkakurap ba mura kog nawag tanga gana pero nakagasto naman gud ni Goit unsaon ni namo lisod man sad og kamiray mo lihok dili man sad kalugar unsa mo buhaton ani gusto man gud namo nga dili si Manang Patring may mulihok kay sigurado gyud matutyo ni unsa man og kamo ang pasultihon Lenny. Ika, ha? Thank you. Ati Pres! Okay, ang sender dato karong adlaw, Julian. Si Daily na, Ati Pres. Kisa to? Lenny. Late. Oo, ang problema ni Lenny, Ati Pres, kay tungod lang yatong yuta in Las Provincia. Lisod mo na taon na syudad mo itong ni Ato siya, Ato Las Provincia day, ni Ana yung bana. Ay namin yung yuta itong bahay noon. Pag-abot Las Provincia, Ati Pres, di naman kayo mutagad ang bana sa yung asawa siyang bagwa. Ano man? Murag, kay Maudi ay siya gipalihok sa yuta nga kuan katong ilang kabilin o bahinunon Palihok para? para malay mahalin ko no ba nya kaning may namay na balita oy kurap ra ba kinang kurap ka ng asawa sa ibong maguwang nya kinahanglan gyud na nimo lihokon gyud nya niingon siya Manoy ang ako bang bahinunon Manoy ba gusto na ko nga ako sa ay lang kabala ka day itugyalin na to tanang sa imong maguwang katong kitsi pa nga na to yung asawa katong Patring, si Patring. Patring ito ba? Patring. Si Patring, mawikuan.
galihok aning kuan saon man nila taon kuyawan lang bitaw daghan ba kuno resulti niya nga kuyaw niya murag padung naman sa way klaro taon ning ila termis mao ni ko problema kay karon kami kay bawo mi nga sinang patring di ay mao iyang gipalihok unya daghan ra ba kayong naibaw-an bahin sa asawa sa kumagawa nga may pagkakurap Wa pa hibawi di prenda Oh. o baligya, no? mao lagi kurap oh Ilan ang si tawag na murag i-subdivide na naman nagsuon. oh nya katong usa ati pres katong usa niya kabugoy sa ako naman na ibaligya dai kuan niya murag ang nakapalit ang iyar sa isuon kay kuan man di balior sa patring adi di si Wala na, basta gibayaran siya. ang katong usa pero kani iya murag way karo murag isang siya Ay, oh nahalin, di tingalig nahalin na ng tanan. nga prayer gud atong nga kuan ati pres nga ang iyang yuta nga bahin-bahinon niya namatay naman iyang mama ati pres so na ang nasakit ang ginikanan nila ang katong yuta nga kabilin siyang mama gibaligya mo gigastos siyang ginikanan nga wa kay bawo iyang mga anak No, naman na, nagkaapan. Oh, Ang nabalakan sa niyang Goliath kay kaning iyang magguwang karon mangayo magamot-amot kay para Amot-amot. igasto amot-amot niya ilisan ko na ni kahalin. Ni kahalin. Oh nya ang tuno man gud nga ay kabila ka kay patring na mula patring kawana. ray muliyo ka na tanan Oh ana ba niya? ayawan sila saon ko nun la day len kami day dili man taon may mga abogado diri day sa ima himo nimo namo anang imo ang problema iduol lang attorney Bitaw. ito nag law office O day ka na, attorney oh, ka na. iduol ka nag law office di ba muduol kang attorney Rufil o kay daghan kay tabangan sa attorney Rufil Oo, nya, kuhaan pero ko buyag lihat. sa taon magmapay na tampos Unya kuan Goliath pananglitan og para sa hitabo man nako ma inig sinukuray pod ana klarohon pod ang kanang sa assessor's office ngon ana ay sa kanako Ay, di problema sinukura. Problema, hain ang yuta aron. mo na ato ngay paambitan Napa ba? Buhi pa ba? ato paambitan dire di pabite bab Jeremias 29 versikulo 11 ano man bab oh sa Old Testament ay sa kina din pag-ingon nato Old Testament, New Testament. Nag-andam di ko nung nag-ballpen to, nakailan ako gapos din Torres, pangalan og diba? Ma'am Ninette Wigan. Ma'am Ninette, pagbutang mo diyan. Ikan sila Germany, kay German man na yung bana. Kaya maminaw, dito sa kalon sa ato ang gamay. Mag-andam siya ballpen, papel, kay isuwat asa nga verse. murag si Father Josué kadud na ba mga kanunay gyud sa sunod na to kay didto taon ati pres ang gi balhinan taon isla wa gyud kuno tawo Isla? Ano sa isla? sa isla gi pagadian Isla ni ko na Oh, di ay, Wala sa justisan sa pagadian pero naa sinasayin sa isla. Unsa Unsa may- may kuro paro ko Layo. layo lagi. Usa may sakit in town. Bangka kuno ba? Magbangka kuno sila dito. Dagang Na kwan. mao na nga mag Dagang swimming na tao. siya. Dagang tao. Tiyo na daghan sa dako siguro na sila ati pres. Sa Sa bigla. wa ibot ako singa sa isla lan. Wa lagi kalimot kog pangutanad. Sambuanga ug sa Si Father sa Noobon, mayo kaya naras Compostela, ma'am. sakop sa Sambuanga ng isla ha dili sa padung sa Marawi. Oh. Ay Marawi ka ng tawi-tawi. Abot lang ka, wata kay pagadian man ba? Muslim na diha, no? Ang sa tawi-tawi ato ba hulo-sulo. Oh, mao to dito. Ato ipaamit. Karon. Jeremias 29, versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon, inay, maalaot, ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. So tawag lang ta niya kuan kardo sige na. Hindi si Lini. Ha? Lini. Kang nagpatambag? Oh, hindi Lini. Oh, tawag lang ta jud sa Ginoo aneli nino kay mao may pung niya. Laing paambit ako sa Old Testament gihapon naa diri sa kanang na ang Levitico 25 versikulo 23 sa Old Testament gihapon kini. Aray. Kinahanglan nga dili ibaligya ang yuta sa paagi nga kini mapanag-iya sa nakapalit niini hangtod sa hangtod. Kay ako ang tag-iya sa yuta. Kani ang Ginoo mo nagsultian Oh, Ginoo bitaw. Mga langyaw lamang kamo nga nagpuyo sa akong yuta. Oy, pong. May pong niya. Kani, dili gini siya mo ibut pasabot ati presa. Kayo palit nga permanente sa ato pa atong aswaton atong bay. Ang but pasabot ani ati pres kay nga siya mga langyaw lamang kamo ako mito gisita. Ang but pasabot ani ug imo ni itinamban nga dili man ato madaas minteryo bisan kung sa pakadako atong yuta. Ano na? Mo ni ingon nga dili mapermanente. Kay og sa imong kakaliwatan ibili nimo. Sila pud niya mulakaw ibili mo pud nila. Dili gyud mapermanente kay mao lagi siya sa taas siya may tag-iya. Muna nga, dahil ini, tawag lang dito, ampo lang, unya ka nang na ang ngalamdagan sa lahikapon sila, unya ang pagbahin, unya pag-subdivide ka ng kanang gitawag og partition, mamatingali na nga, ma-equal. Ma-equal, dili kay na ay mabintaha. Okay. Di ba? No?
Kay, Pariha itong maligya yuta ba? Oo. Dako kayong yuta, yabay na sa yuta. Yun ay nakapalit. Nya, saan na akong bay na, di ako manang ipalit yuta. Saan na ako sa, oh, di kaya ako, nagpuyo man ko diha. Nya to, saan man ako ga, ako man ang palit man yung yuta. Sa, ikaw na ba, kuha bahala na ka, basta ka na ako. Kung bahay na rin. unsa? Pagkagaw. Bahala rin ko sa nakapalit ba sa Oh, bala ikay nakapalit, basta akong bahay ana na diha. Nya pabuaw sa di oy. Laro na diha. Pagkagaw. Pakloy yun natin, pres. Mao na nga, idool lang na, dahil ini, idool na ko anday. Para Kung ari ka sa legal matters, ari ka sa abogado dahil Abogado. ni. Abogado, Itong okay. sa biblical, man naman ta mag-aso. Man naman ta. Man naman ta mag-aso yan to. Apan, mubalik tang tiba, no? Ano tiban? Nakuyota na yung sarkaang. Pero, ate pres, kung kita, patawag lang mga attorney. No, di ba si attorney Buen Alguno? Oo. Anak lang mo din ha? Unya, dahil ni, pananglitan man gani, og kanang mahasulan yung kano. Sa ako nang ingon, ampo lang kita kay, og imo dun ilingi sa kanang kitawag og reality. May ngoro ba dayon? Sa abog kagikan, sa abog pauli. No. Wag ba da? Bisa ko Tinoda. tapos na po mo yuta. Tinoda. Ha? Oo. May man tungak ko ang nagkita Goliath. Kay, kaya sa man, ma'am. Mamat ako nakita nga, dako, bugamay mo dako. Dito sa pauli, gyapos gamay. Ikaw pa madaoy! Salamat mo na natin tuluman doon. Kaya ko ang puzzle, Tihon. Tata RMN